Sure ka bus nga. Ikatulo ko nga tag-iyaan eh, pero wag hapon ni naguba ng sanilasa. Palit na mo, palit na mo, palit na mo, palit na mo sa akong mga baligyan. Dali, dali. Mientras hayag-hayag pa, anong dito mangit-ngitag mayo, dali, palit na mo. Okay, dali. Dali akong mga barato titinda. Sige, palit na mo, palit na mo. Kinsam nang hinindar nga. Gabiin na kistanan siya rabi usan unsam ning tawhana. Sam ning tawhana. Oy, unsa kay baligya ning rimaw ni? Atong duolon be. Patabi kay gabiin na ba ya? Palit na mo. Ay, sabay ko kaya yung palit na mo, may trasayang pa. Dog, unsa may mo dog? Sam. Pili lang diyan dong. Available kay na diyan dong, mga barato ra kay na dong. Pinungit na ni sus na unsa magtawon sa nila sa gubaon pa dun. Si lunon. Kana dong para gyud kay na sa imong mga anak dong. Anak nimo yung kana. Kini utro nangahilis po. Sana unsa naman taw ni klaro kini tawhana hanap-hanap ni tawhana ba? Ay dili dong bago pa na dong. Bago pa ni Noy. Mga bago pa na dong. Kani murag bago-bago. Lindot pa man ako mga tsanila. Eh, pilam sa siya. Sa magtawon sa nila sa gubaon pa dun. Dong, ikatulo na kang tag-iya na dong. Kay ang primerong tag-iya na dong. Namatay dong. Tungod sa kagligon sa kong sinilas dong. Ang ikaduha tag-iya na dong. Namatay po dong. Tungod kay nadalin siya sa bukid na iyang gilaktan. Kay wala na ko na-spike na akong sinilas. Pero ligon ka ayaw na. Pero dong, agwantaha lang dong. Kay ika na ikatuluan na dong. Amping-ampingin ako sinilas nga ligon kayo dong. Bahalag wala na spike dong. Pero dili yun na siya maputol dong. Ligon kayo na. Mas maputol pa ang imong kinabuhi kaysa sa akong sinilas dong. Sure ka bus nga. Ikatulo ko nga tag-iyaan eh, pero wag hapon ni naguba ng sanilasa. Duha na katawo ang nanag-iya na akong sinilas dong. Ang nag-iya na dong patay na pero akong sinilas buhi gihapon. Pila man ko ng sanilasa Noy. Ang kanang presyo ng sinilasa dong kay duha na kabuok ang nanag-iya na. Ako na siyang gipresyohan sa una og 5. Pero karon dong, wala dong. Yung presyo na siya 20 dong. 20? Oh, di ako'y 20. Oh, 20 oh. Dong, mauni mong kwarta dong. Oh, Noy. Sus, dong. Sulti lang ako naman sa tinoo dong. Ang kaning kwarta dong. Pila ni? 20. Sus dong, tugan lang ko ni mas tinoo dong. Dakuag ko ang kaning kwarta dong. 20. Tinoo dong, 20 gini. Pero dili man 20 nga kaning papila dong. Pila man di ay bus. Sus dong, wa ka kay bao dong nga. Duha nagabukan tag-iya na dong. Pero ang nag-iya na dong na matay lang ang nag-iya na dong. Katong duha ka buog dong. Pero kung akong sinilas dong, ligong kinakinabuhi dong. Ang presyo taon na dong 20 mil. Mao nang ang imong kwarta dako kaayog kuwang. Unsa? 20 mil? Suri lang kayo busa kay. Wa yung kay kapod. Gimahalan rin ko sa sanilas. Aris ako dire. Sige dong, amping-amping dong. Kay makasugat ka nito, mas mahal pa sa imong kinabuhi dong. Animal kong tuhana. Namilig sinilas. Pero ang akong sinilas, mas mahal pa ba siyang kinabuhi kay branded biya na akong mga sinilas. Asa ko maka palit atong sanilasa di ko ka-afford atong pirti ra bang batia, pirti pag yung mahala. Mas lindot pa sa dakong sanilas ato eh. Mas lindot sa dakong sanilas ato kaysa iyahoy.
Wari ko ng usa oh. Puwa. Unyang usa, green. Nya hilis na. Usa baga. Pero mas lindot pa niyo eh. Tanawa lang niyo. Nge. Shout out ko ni Tita Kitchen Vlog, Shout out. og ni Ellen Vlog, Shout out. og ni Grandma Love. Shout out. Shout out po ko ni Rick Vince, Shout out. Act of Divine Mercy, Shout out. Shout out. og ni Alan Aquino. Shout out. Triple G Hayre, Aurimi. Out. Shout out po ko ni Blaze Wing TV, Shout out. og ni Ann Soriano Garden, Shout out. og ni Ayay Tibag, Shout out. og ni Malo Aruliola, Shout out. og ni Ria Solonyap, Shout out. og ni Ilma Pabro Vlog. Shout out. Shout out po ko ni Kabot Pilangi, Shout out. og ni Ivyang Kumay Channel, Shout out. og ni Boy Tawa. Shout out. Shout out po, og ni Pinch Button, Shout out. og ni Reynold Susuban. Shout out. Reynold Susuban po, ano sa nagutaon tayo, balik na. Og thanks in review, no Shout sa out. ato ng amigo, Floor TV, Shout out. og Lord ni TV. Kidney Warrior, no sa nagutaon Shout ta. out. Shout out tanan. Og ni Sir. Mr. Saudi Boy. Oh, Mr. Shout out. Shout out. Maoro to akong shout out tanan no. Shout out po ko sa tindahan ni Dolores nga among gilingkuran. Shout out. Shout out. Naon sa nagutaon ta wara gud. Anak na. Yara, maori lang tindahan rin nga among gisabayan na. O gunahan mo mamalit sa ilang mga baboy nga mga presko pagayo. Na adre o. Sa Oh. breeding. Ipakita nila mga baboy diri nga mga presko kayo. Daraw. Wow. Mao nila mga baboy rin. Naarata diri nagpuyo sa breeding Santa Cruz ha. Alamas og mga utanon. Naara na diha ha. Tuwara na dito napita. Mga karne na diri. Mga barator gyud ni diri ha. Unsa na ko taon tawara ko. Thank you for watching. Kurimao Kurimao Mix Mix Vlog. Di mo ni-